Duha ka tawo ang gituhuang patay human nga natabunan sa nikulaps nga tunnel samtang nag-treasure hunting. Ato ibalik si John D. Esteban. Padayon ang ikaupat nga adlaw sa search and retrieval operations sa Bureau of Fire Protection, CDRRMO, Kapulisan ug sa City Engineer's Office sa tunnel nga mikulaps niadtong Domingo sa Barangay Manay, Panabo City, Davao del Norte. Ang tunnel dunay gilawon nga gibarama na ang anaa sa 80 feet. Sumala sa investigasyon, duna matudpay nibuto una kini nahugno. Gikabalaka ang patay na ang duha ka lalaki human matabunan sa nahugno nga tunnel nga nailang sila Rodilo Campania, 36 anyos, taga Carmen, Davao del Norte, ug Henry Rabino, 50 anyos, taga General Santos City. Ang amo lang tang ipanawagan ba nga ilahon pang tutukan nga makuha tong pateng lawas dito sa ilalom. Bahalag unsay ilang makuha dito, ang amo lang nga ang katong duha ka tawo mahabwa nila. Okay. Pila na pagkaadlaw, ang pagkaroon wala pa mi kakita sa pateng lawas. Sumala ni Panabo City Information Officer Michael Rosueño, nag-treasure hunting matod pa ang duha ka lalaki dihang nahugno ang tunnel. Palisuray matod pa ang operasyon sa otoridad tungod na sayran nga dunay hydrogen sulfide, usa kini ka flammable gas o delikado nga kemikal sa ilawom maong nadugayan daw ang operasyon. Lawom sab daw ang tubig nga kinahanglan pa pasuyupan aron makanaog ang responders. Ang good dito'y suspected na substance no nga flammable and possibly ang katong duha ka victims nagdala og martilyo, lansang, and then nasuspetsahan nga mo hinungdan sa pagsabog kay ni Spark, possibly ni Spark ang ilahang gigamit na mga materials while naa sila dito sa baba. Wala masayod ang LGU kalabot sa operasyon o ang pagkalot sa maong lugar hangtod sa nahitabo kini. Nasayran sa base sa pagsuta sa DENR nga wala kini permit. Butang nga gipaimbestigahan na sa otoridad. Giparagiyahan matud pa ang luna sa usa ka korporasyon nga wala una ginganlan sa LGU kay parayon pa ang investigasyon. Samtang andam ang LGU sa paghatag og assistance sa pamilya sa mga biktima. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.